Santos ay Evangelyo kami. Dinhi tulungan ang usap sa mga misteryo sa pag-ampo nato Santos Ramtali. Kung sama niya ay dating misteryo isi usaha yang disuka sampai nak misteryo ada pagdisita lang yang misteryo na mas daghan pa misteryo karon sa pagbisita kay bisita o bisita din ka magdaan ka mga misteryo mga talinghaga at kinabuhi na inyong sumsuman sa pagliba-liba Tinoon piling. Doy, mga misteryosa. Tinoon piling. Pero ingon masirakan ko ng pangunan. Yutay na lang kayo ang chismosa. O didaghan pagmaayo ang text-mosa. Text-mosa. Diba? Mga chismosa, kinorotini, kinorotini, very good. Kung sabay na kamisteryo ni pagduaw sa mahal na Virgin, diyan ikagaw na sa dagat. Katoliko yun po eh. Kaya mga protestante, naaalay na sila itubag. Ilhan yun ang protestante yun ang katoliko. Kaya kung ako ang pangutanon, ang protestante na itubag dahil ang katoliko, pagpitok-pitok pa ang mata akan sa isanin. Masih dalam bulgan tonton ini nga sa baba. Siya naman, wala niyo po makapagpuntanan sa inakamisteryo ini. Wala po makapagpuntanan. Sige, makapagpuntanan ang tulong ka. Kung sa may nakamisteryo ini, sige, ako na rin ba? Ang nakamisteryo ni ini, mauni, nag-abot ang duha ka-imposible apan lahi ang lahat pagka-imposible. Ang unang imposible maglipay ay kaduhang imposible magbuhol. Tungod kay nag-abot ang duhang kababay nga matag-usan kanila adunay ginataghaga niadtong higayonan. Unsa man kining mao taghaga ay ilang gidala. Ang unang kaglipay tungod kay kinuha o ulaw niya na asawa.
nga dili manganak, iisip nga tinublo sa Ginoo, busa ulaw kayo na wa kay anak kay tinublo ka. Si Isabel karon ginaingon nga unong na kabuan siya ang pagbabdos, gikalipay yun pagmaayo ni Isabel, kinikulong kabuan siya ang pagbabdos. Ang ikaduha, ang mahal na Birhen nagdasa ng iyahang tanghaga na sukwahi sa iyang agaw na si Isabel. Si Isabel landay na niya ng pagdos. Doon na siya ibana, iningatan mo Zacarias. Ang mahal na Birhen, sa pagkangalan Birhen, kulay, nagpagdos. Huwag pa siya ibana. Kung niya, tanaw ni natuluhan ikalipay sa katilipan kay gibuha ang tulo sa Ginoo sa usa ka asawa nga inahan. Karon mamahimo siya inahan kay nagpagdos siya. O siya iskandalo, kuyaw kaayo kay sa panahon sa tuwang Ginoo ang usa ka babae nga magpagdos niya may bala sa ikahitabo. Uy, matuon, hakon, mamatay, maunang iskandalo ang ida ni Maria, kalipay ang kanang Isabel. Apan bisan panihiling mao na sayran ni Maria ang iskandalo na lipay ng ihapon siya. Inumdumi kagahapon o sa Ebanghelyo kagahapon, pag-ingon sa anghel na magpagdos ka, niingon tao si Maria, kung saan maningini, na wag ako'y relasyon sa usang kalalaki, wag ako'y uyang, iya magpagdos ko. Pero karong panahon na, tingali ba yan ka? Kung magpagdos mo, nyawa mo'y bala, tingali mo ingon sa niya mo, lalaki sa Espiritu Santo. Yan na mo. Lalakad na sa Espiritu Santo o tingali ba yan sa Espiritu Santo? Mauni mo rin ang nakamisteryo ni imposible kay usang kalanday na si Isabel nagpagdos. Imposible kay usang pagkabirhen si Maria gawa pa siya relasyon sa usang kalalaki nagpagdos. Ngano man mauni siya ang nakamisteryo. Ang nakamisteryo ni mao nga imposible ang landay magpagdos. Imposible ang usa ka babae nga birhen magpagdos. Apan walay imposible sa Ginoo. Muna'y ginaingon, ang Diyos lamang ang makatagi o tulin sa ikis-ikis nga badles. Only God can ride straight in a crooked line. Pagka-crooked ba ini landay magpagdos, pagka-crooked ba ini birhen magpagdos. Apan, ang nakamisteryo ni ini mao nga sa gahom sa Diyos, gitisod ang usa ka kinabuhi dito sa landay na taguang
lisog sa Dios ang usa ka kinabuhi dito sa kaduakan sa Birhen nga Maria. Imposible rin. Dili ba? Uy, imposible rin. Ang Ginoo sa akong ginatuan, mauna ang makatanging kutulkin sa nagkikis-kikis na Panginoon. Gituyo ni siya aron yun pagpakita sa duha ka babay o pagpakita ngadto sa kalibutan nga karon niabot na ang Diyos na magpakatao o sa usa ka talinghaga. Usa ka talinghaga ang gihatag sa tao aron ang tao magtuo nga ang Diyos di ay mao'y nagbuhat ini. Aron si Isabel magtuo sa gisulti sa anghel dito siyang bala nga si Zacarias nga ang Diyos may nagpadala sa anghel pagpahibalon sa Zacarias nga iyang anak ng landay magpaplos. Inong-dumi, naniningon si Zacarias, usaw man pagkahitabo ini, tiguang na taon mo, kung ang akong asawa, langgay na. Kunya, usabi English na ng landay, nagminopos umanda. Tiguang na siya, nagminopos umanda, nagminopos, landay na. Kamong mga babae, lumingin ito, ha? Ayaw, yung mga nailanay mag-video, ay doon na yung expiration date. Ang menopause, expire na mo. Pero ang mga lalaki, wala. Bisan kamo ng menopause, apan si Isabel nagpagdos. Bisan si Zacarias menopause, at apan nakapamagdos. Dili iya sa tao, iya sa Ginoo. Pagharap. Mystery. Si Maria, laking tanghaga, usa ka birhen nga wapay relasyon sa usa ka lalaki nagpagdos. Mauni ang misteryo sa panag-abot sa duha ka babae nga nagdala og aga sa ilahang kinabuhi. Mauni mga igsoon. Sa ato ang panahon karon, na ginahanglan nga kita bumalik tanaw sa mga yesteryears, sa mga yester centuries sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mutanaw sa nagdaging mga panahon tungod kay kini naghinay-hinay na ka panas sa ato ang pagsugod. Naghinay-hinay na o kapapas. Mao na ang ubang mga kanasuhan wala na pinilabot sa ilahang kalibutan. Mulahan na lang ka dito sa Pilipinas. Misa ni Galio, daghan ng yapon ang panimpa. Mao na nagkampo yung ko kanunay sa Ginoo. Ginoo ikaw, itugod na makagulinggo mag-misa ni Galio. Kaya maayo lang mo na rin pagkaon, kinikalulinggo, linggo man sa Pasko, dili na mo panimpa. Ginoo, dili. Ginoo. Yan. Bumalik tanaw lang niadto mga pipilala kalimo kakatuligan ang milabay na inahanda na pugawon na pag-usap
Ang tao magkalayugan sa Ginoo, doon siya sa demonyo. Ang tao layugan sa demonyo, doon siya sa Ginoo. Kung ang tao doon sa Ginoo, kaangayan, kalinaw, ang buwian sa katuloy. Grabe tayo kanta ng pagkakaninto. Dahil ito yung kanta niya sa mga kasimatax. No? Dito buwian yung kalilutan. Kung doon ay pagkakalay, pagkahayaan. Mga may suot. Hinaon pa, nagdili lamang putol sa isang igalito ang atuang pagsimpa. Hinaon pa nga ang mga misteryo nga hinay-hinay pagtutingkay ibukan sa atuang katubagan. Hinay-hinayon po ninyo pagtutingkay pagbukan sa inyong mga panmalay. Ilabi na sa pamahalan ng karon na ili na matibo o ampli o sudmo o basa sa balatang kasulatan. Maayon tayo sila mo ampli sa mga applications sa ilahang cellphone. O gamitin pa yun naman tayo nilang amplihan na application sa ilahang cellphone kung makadugod din sila ng balita ng mga sex scandals o ang mga cellphone o ang hatan nila sex education. Sa parokya na akuang nandiyan, grade 4 na buntis, 9 anyos, upang palang kabuan sa iyang administration, ibuntis na yun o ang amahan 12 anyos. Misteryo, di ba? Mula na akong ipangutanan, di magkamakakon ini. Nakakabalan siya sa cellphone, mother. Kung yung sa mo, siya kahit na lang mga application, ako po na natanawan nila. Ang binali kong cellphone, mother, tutulungan na ka. Ha? May kagad, kita matigo. Matigo na po, isa buwan pa yung cellphone. Bawal na. Tuon man ko, sige o, kahit na rin. Pati sa din yung cellphone, wala yung application. Ingon ini ang pag-isuran. Kaya huwag na ninyo puting kaya ang mga kalak sa inyong mga anak sa inyong mga ako. Kaya huwag na ninyo silang galuyan din sa simpangan ang tawag sa mga misteryo sa buwan kinabuhi sama ng Santos ay Panginoon. Hinaon pa ng kapong karuntanan na nagkakinti. Pinigulit sa inyo ha. Palite o cellphone ang